So hello mga my loves, for today's video kay nadeta karon diri sa bye-bye namo. Nata karon diri sa bye-bye namo kay manginhas ta. Dako kaya ang hunas oh. Tamo ana, dako kaya tong hunas. Nya na pagay ta sa daplin oh. Hunas na, nanay hunasan aning daplin. Wala ba na siya tong una. Karon kay naan na. Padyo dito oh. Ano hunasan pud na kana. Tinaw kaayo ang tubig oh. Ano ako mga pagumangko na to, nangaligo. Hi sa Frida. Gisapot. Frida. Hi sa ba. Nagisapot. Oh, tinaw kaayo puyab-buyag. Tinaw kaayo. Oh. Hi, Day! Hi, my love. Aligo ka, my love. Hi, my love. Kanaligo. Hi, my love. Ali. Daw, right tubig. Tapos yung katagpida. Sapot. Adi? Dari na apoy hunasan ani. Dari. Diara ka day. Diara ka ha kay unyag kuan are kanang nai tuyom. Aba kay kinasun di ani. Lubog-lubog man di ani uy. Hala. Nabasa. Pwede mo dito ba? Kamu tukog. Dili. Dili ra ko moagi mga my loves aning tungod sa among siwol. Aning tungod ra ani oh. Dili ra ko moagi kay oh ang kuan taga diri ra man pud. Nara bay lalom ani. Moagi lang ko aning kuan. Mangita lang kog mabaw. Lalom man di ay ni oy. Palileng. Lalom. Ato ta dito agi o pikas. So mga may loves na natakaron diri sa unasan ni sakay na lang ko og kuan. Sakayan kay lalom-laloman oy. Mana bi ako kaligo, ni mabasa na pod. Gadugang sa labhonon. Timing pod kayo nga si Dodong Chris kay uli na. Sakay kog sakayan. Ani ra dayta sa kalusayan. Nakasunasan. Tanaw gid ninyo mga my loves, oh. Tangang kay lato. Oh, lato, oh. Tangang mga lato mga my loves, oh. Kuha na to ni. Kay kato mo ganing lato nga kuan. Uy. Ha? Kuan niyo? Ni ba oh? Lato. Lato. Guwapo mo ni nga latuan ni kay kuan. Limpihon ni nga latuan ni dito hagog. Kuan? Aras lang na. Arason lang no. Pay lato mga my loves oh. Daghang kaayo. Siling-siling dayon lato. Ang tawa mga my loves oh. Kinason. Tiyanan. Buta-buta. Tanawan ninyo mga my loves oh. Paingon na siya mo kuan og lukot.
Sunsol. Paingon na siya mo produce og lukot-lukot. Dili lang na nato ilabtan kay para mahimo na siyang lukot. Pajud o. Una silang maghimo og lukot. So mga my loves, kung gusto jud mo nga makakita mo og lukot diri sa hunasan, ing-aniara ninyo okay. Ang mga lukot manggod naa sa mga samo. Naagi hapon sa mga lusay pero kasagara sa ako mga natanawan naa sa samo. Para singon ani o. Singon ani samo, kaning mga ingani samo. Ngani, naon ra na ninyo. Dara, lukot. Diba? Wahinga lang ninyo ang mga samo, mga my loves kay naara dira ang lukot. Dira mga my loves. Lukot. Tagagmay ra noon pero matigom ni, daghan naman pud ni. Oh, di ba? Napajud oh. Dara. Napadiri mga my loves oh. Nag-flash na gid ta kay ngit-ngit na oh dara. Di ba? Fresh pa kaayo. So wahinga lang gid ninyo ng mga samo, mga my loves kay nara gid na ang mga lukot. Diba mga my loves? Tuka manok.